Kain mga kaidol, mga on. Kanina po na itong food trip karon dol. Native chicken, adobo. Lami kayo ni dol. Adobong native chicken. Bisaya nga manok ba? Ah. Ang lami ah. Naik mantika dulu. Oh. Buka pa. Ini ang pinaka paborito lolo. Piil. Ini ay. Ang lami ah. Oh. Asu-asu pa dulu. Init kayo. Pakita ko na ito itong atay dol. Atay batikulo no. Araw. Atay batikulon. Ah. Lami ah. Dami yung Bisaya agad. Surprise na akong ibutang ani dol. Wala na ako butang yung oyster sauce. Dami ko kayong balon-balunan no.
Tiil. Bagulbol ang langit, Dol. Pako. Surut ang bahaw dulu. Salamat sa paglantawan ng video, Adol. Ang pingin ganun ay.